Sa mga teacher advisor din ha, hapit ng Christmas party sa classroom. O based sa atong experience, naray duha ka choices no. Either atong paamuton mga bata or atong padalon sila sa ilahang ganahan dalon. Based sa akong experience, kung imong paamuton ng mga bata, di gina makaamot tanan. So, as usual, tapal. Kung ato pong padalo ng mga bata, dili gina enough para sa tanan. So as usual, ang makadaan na lang. So unsaon na ninyo pagsulti, unya pag andam na lang mo daan o pang tapal ninyo, kay as expected every year namang dili makaamot nya ato na magyapon to silang i-cater. Di mo na to sila bawalan nga mo appeal sa party. Kaya ganahan man ta nga ang tanan nato mga advisory ma-appeal any Christmas party, di ba? So tanawan ninyo o kaning video nga sunod nya i-comment sa ubos kung okay ra ba na ninyo or A few moments later. Ganang 100 iguan ra ko na sa unsay maabot na kwarta. Kabaw ko dili gid tanan makaamot. Naay makaamot. Pero napoy dili makaamot. Kada tuig na ko kabawa na. Kada tuig sige kog dugang. Kay Pasko man sad. So nga kung gi-expect kadtong naay kahatag, hatag lang pod mo. Kadtong kung inyong mama makahatag, hatag. Kung inyong mama mo yun, kadako ba na ay? Kung pila rin hatag sa inyong mama? Kung 50 ra o 40 ra, kung pila hatag sa inyong mama, mo'y dawata, nyaing na lang ko, sir, maura ginigi hatag ni mama. Sir, wa gigi hatag sa mama. Paibawa lang ko, ako rin bahala. Ang importante, suway sa gingon. No? Kay dili man ta parihagod, nayuban ninyo arangan, ginayuban ninyo wa sa Jud, wa ang gibaw ng uban. Kabaw na way boundary. So kung akong pugson, unsay ihatag sa wala? Wala no. So kadtong naay maamot maayo, pero kung inyo hara ng buhaton aron manghambog mo ayaw na laghatag pod. Di ko mo dawat o ganang magpagara-gara. Sir, manghatag, palit kog saang, sir. Nga, para manghambog ka, ayaw. Kung ganan mo hatag, hatag nga dili ipanghambog. Hatag aron mo share. Kay Pasko man. So kung na mo ikahatag, dala, inig party, para atong sawan tanan, dili kay ako abi anak. Ako abi anak. Lain man paminahan, manghambog punta na god. No? Pero kung magda ka kay ganang ka muda kay aron makakaon ng tanan, okay kayo. Kung wala, ayaw pog hilak ham sinay magligid-ligid. Ma, wa gyud koy madama, mauwaw ko ma. Nya wa ka na uwaw si mo mama, namugos ka. No? So kung naa maayo, kung wala okay ra gina. Duula lang pug sulti lang ko ba? Ayaw gawaw ngayon, sir. Wala gay kwarta mama, sir. Or sir, wapay sweldo, sir. Og di, sir, ningon si mama, sir, kanira gid, sir. Okay ra na. Ako ray bala aron maka-adjust ko sa budget, ha.